Unsa lang si Kalisterio? Problemado no si Gayo. Di ulo na ko be. Ginagawa mo. Mga na problema ta, imusog mo itugutog mo. Unsa man gyud na imong problema, Teryo nga? Nagtungok man kada nagatubang si mong manok. Problema? Dako kay akong problema, Beloy. Ay, kay kabalo ka. Nangutan ko gahapon og akong gitari. Pildi pa gyud. Usa man ani nga. Nabaligya naman ako akong motor og mga sinina ni. Basta balay. Hapit na hula. Maura din na imong giproblema, Teryo. Kasayon raman in taon anang problema ha. Nakoy solusyon ana. Sayon? Usa may kasajis na ako, Beloy. Kaila kang takyo katong taga Pikasityo. Katong takyo dako kay tiyan namatay pa kanang adlaw. O kana nga takyo. Unya unsa may kunik ana niya sa akong problema? Dako kay nagkoneksyon si takyo sa imong problema, Teryo. Kibalo man ka unsa ng kapunungan no? Oh, kay ba kung unsa ng kapunungan, oy? Oh, kana. Mao na imong buhaton. Maningil kuno ay kag kapunungan para ihatag kuno nimo ni takyo. O diba, solbad imong problema. Easy money. Kila, di ka tagabaan na imong plano, Biloy. Yamat! Sa imong pagkasugarol, Teryo, matuo pa na kagaba ron. Yamat ng imo, Biloy. Mutuo kong gaba, uy. Ay sus ni mo, Teryo. Kanya harap itong di ka mo asinso. Kaya magtuo-tuo maganang gaba. Ayong buhaton, tumano ataw kung sulti ni mo. Diba, sulbad lagi ng problema ha. Matay, no? Ah, sige. Ha, Kulang testingan. testing eh. Saman, atos ako. Sige, salamat kayo. May bahala. Basta, tumana tong sulti ni mo kahit sulbad lagi na. Di mga tagabaan. O di, lagi. Sige, atos ako. Matay, no? Adik na kumutuuan ang gaba-gaba, uy. Para magakwarta, gid ko ba? Ako ang testingan, uy. Testingan ko, be? Matay ka, wawa manani. Magkaiyon ba ka ko, no? Sige lang. Ako lang dayunan. Ayo. Ayo. Oh, siya to. Aw, kuan man good boss kanang. Kabalo biya ka nga namatay si Takyo di ni ari ko diri ba kay maningil kog kapunungan. Kapunungan? Umanda mamigbayad ng kapunungan ni Takyo. Kinsa man nahan? Nahan? Naningil na pud sa kapunungan ni Takyo. Di ba, man naman tagbayad gahapon na sa kapunungan ni Takyo? Ohan, man naman may bayad anak dong. Maayong hapon diha. Te, aw kuha pa di mo kahibalo nga bag-o man ni ron siya nga patakaran ba nga kaduha gid mo magbayad og kapunungan. Siga! Mahurot sa namong kwarta, anak. Nya, tinuod ka na dong. Wala malay ka magdalag listahan. Listahan? Gibalaan man intan mo na ako. Memorize rin na ako din sa kung oo. Hatag mo kay 20 pesos sa bitaw na kag kamay katidara in taon ay. Aw, sige, bawa mo ka. Tagayan! Ito rin nya dong. Salamat kayo te. Anya, alis ako. Sige, lakaw na. Naka-50 gid ko. Ay, na yung mga nagtambay ay. Kini kwarta na sad ni. Ginagawa mo. Ayo. Ayo. Nangatawag mga tao dire. Hoy. Hoy. Mata mo. Saba. Unsa may tuyo nimo? Pasensya kay mga call kay
Kuan biya kabalo biya mo nga namatay si Takyo pagkalagi ng adlaw no. O karon na ako diri kay maningil kog kapunungan. Man na mamigbayad pag ningaging adlaw niya, maningil na pud ka. Abi nimo boss. Pag uning patakaran nga kaduha gyud mo tinglon. Sige, uy, hatag lang. Hatag lang kay, sabagay, duka kayo. Ay ka na, dawata boss, dawata. Salamat. Salamat niyo boss. Sige na ka. Mga lain magpatasan ng mga tawhana pero okay ra kay dagko ang pughatag. Ayo. Oh, ano siya may ato? Ako mong hapon boss kanang na ako karon diri boss kay maningil ko sa kapunungan ni Takyo. Kabalo biya nga namatay si Takyo pag nangayong adlaw. Matay po noon, gahapon, na inaningil diri kapunungan. Karon na po. Kasi po boss kay naam may bagong patakaran nga kaduha gyud magbayad ang nga tagbalay. Matay po noon yung patakaran noon. Kaduha mo maningil sa mga tao. Anang patay. Pagkahiyahay man ang pataya. Aw. Kan tayo ha. Mao na ginaron si patakaran boss wa gitay mahimo ana bayad lang. Sukad sa kung pagpuyo ning kalibutan na. Wow kadungog kaduha maningil na ng patay. Aw karon pa gini sa nahitabo ginoon boss pero Ay kung giniglara ha kay gusto ka man dyan pa na ha. Uy! Ganang magagan mo ka. matay delikaduha tong tawhan. Damay pa na. Iput sa akong kwarta be. 50 20 pila man ni. Asa kong bahindong. Takyo! One, two, three, go. What's up mga bay? Shout out ni Rachel Coliao from Tuburan og shout out ni Jasmine Monterola. Nya salamat kay sa mga ni-support sa Buntod Tabay nya sa mga wala pa naka-subscribe sa among YouTube channel, subscribe nimo ug follow sa among Facebook page. Support mo lads. Para mawaklay Buntod Tabay.